Only one name stands out above all others, above all the scientists, the inventors, and the leaders in the world. And His name is Jesus Christ. Dalangpanan og maluluyo na mga Dios. Ikaw mao ang Dios nga tinubdan sa mayong butang dinhi sa yuta. Ikaw mao ang Dios nga nagtuga sa universo. Ikaw mao ang Dios nga tinubdan sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Ginoo niining taknaa. Hiniusa kami nga nanugyan sa among kaugalingon diha kanimo. Sa pag-ila nga ikaw mao ang tag-iya niini. Og sa pag-ila nga kami, igo lamang imong piniyalan sa tanan nga butang nga naa nining among nga mga kinabuhi. Ginoo sugdan namo ang bag-o nga series karon nga semana. Gihangyo namo ikaw nga imo kaming ubanan o imo kaming giyahan nining among pinasahi nga pagtuon sa balaan nga kasulatan. Og sa among unang pagtuon, sa among unang topiko karon nga gabii. Ang imong presensya magauban kanamo. Ang balaan nga espiritu magagahom kanamo. Giyahan kami ngadto sa husto nga pagpanabot sa mensahe nga imong giandam alang sa imong mga katawhan. Sa among pagkamakasasala, Ginoo, pasayloa kami. Ug sa among mga kapakyasan, dawata kami diha sa imong atubangan. Amo kining gilauman nga maangkon ug amo kining gilauman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga mong personal nga manluluwas. Amen. The indispensable man. Sugilanon mga kaigsuunan sa kinabuhi ni Kristo nga atong manluluwas, ato nga manunubos. Ngano? Kay hilabihan kadaghan sa mga tao nga hangtod karon, wala pagayod sila makabig ngadto sa hingpit nga pagtuo nga si Kristo mao ang atong Mesiyas, nga si Kristo mao ang atong manluluwas, nga si Kristo mao ang ato nga manunubos. Saman ining duha ka tawo nga samtang sila nagbiyahe, sakay sila sa usa ka train. Tungod kay layo-layo ang ilang pagbiyahe, nagtapad man ni silang duha. Mga tao nga mga educated, mga tao nga mga nagtudlo diha sa universo. Daghan na silang mga nakatunan, daghan na silang mga eksperyensya silang kinabuhi, daghan na silang nabasahan ug naangkon nga kahibalo mahitungod sa butang dinhis kalibutan. Ug tungod kay layo pa ang ilang pagbiyahe, daghan sila gisgutan. Ang ilang mga kinabuhi, ilang pamilya, ilang pag-eskwela, ilang kasaysayan sa ilang kinabuhi, hangtod nga naabot sila sa topiko nga naghisgot sila mahitungod sa Kristyanismo. Ang usa ka tawo higala dili siya motuo nga dunay Dios. Dili siya motuo nga ang Biblia pulong sa Dios. Dili siya motuo nga si Kristo Mesiyas ug dili siya motuo nga si Kristo mao ang manunubos ug manluluwas sa mga katawhan dinhi sa yuta. Apan sa lain nga bahin, kining usa ka tawo hugot kaayo ang iyang pagtuo nga si Kristo mao gyud ang Dios. Hugot ang iyang pagtuo nga si Kristo mao gyud ang Mesiyas. Ngano? Kay gikan pas iyang pagkabata, hangtod nga ning hamtong siya nagdako diha sa usa ka Kristohanon nga panimalay. Mao nga kining tawhana nga dili motuo nga si Kristo Dios, nangutana sa iya, nganong Kristiyano ka man? Kay basin sulagma lang ang imong pagka-Kristiyano, kay nataw ka sa usa ka nasod nga daghan og Kristiyano. O baka nahimo ka lang nga Kristiyano tungod kay napanunod lang ni sa imong nga ginikanan. O baka kay ang inyo nga nasod kana bang majority sa mga tao Kristiyano. Nangutana po ni siya, nganong nagatuo ka man nga si Kristo Dios? Nganong nagtuo ka nga si Kristo Mesiyas? O nganong nagtuo ka nga siya manunubos? Unsay kalahian niya kaysa uban nga mga tao? Unsay kalahian niya kaysa uban nga mga pilosopo? Unsay kalahian niya kaysa uban nga mga magtutudlo? Nganong inyo gyud siya nga gituuhan o gisimba ingon nga Dios og manluluwas?
Unsay iyang kalahian? Unsa ang iyang pagkatao? Unsa ang iyang nga pagkadiyos? Daghang pangutana mga kaigsuonan ang gihatag ngadto sa tawo nga Kristiyano gikan sa usa ka tawo nga dili motuo og Dios, sa usa ka tawo nga dili gani motuo nga ang Biblia pulong nga gipadayag gikan sa Ginoo. Mga kaigsuonan, ato ning hinumduman nga ang kalibutan dunay daghan nga mga inila nga mga tawo. Mga political leaders, mga religious leaders, mga reformers, mga scientists, mga inventors, daghan. Sukad pa kaniadto hangtod karon. Pero ang ilang ngalan nga naukit sa kasaysayan ini nga kalibutan mga higala, sa panahon nga sila nahimong sikat, sa panahon nga sila nahimong bantugan, pagligid sa daghan nga mga katuigan, nag-anam-anam na pud usab ug kahilis ang ilang pagkainila. So ang ilang mga ngalan adtong higayuna, sikat, namantala na ilas mga tao, pero pag-abot sa daghan nga mga katuigan, mga kaigsuonan, nag-anam-anam kini og kalwala, nag-anam-anam usab og kahilis. Pero dunay usa ka tawo kansang ngalan mga kaigsuonan nga gikan sa pagkailas mga tawo kaniadto hangtod karon nagpabilin kini nga napatik sa kasaysayan sa kalibutan. Only one name stands out above all others, above all the scientists, the inventors, and the leaders in the world, and his name is Jesus Christ. The Jesus that came from Nazareth. The Jesus mga kaigsuonan nga giila nato nga maoy atong manunubos, Mesiyas, ug maoy ato nga manluluwas. Sama kinis mga tao nga naglakat padulong ngadto sa Emmaus. Human gilansang si Kristo mga kaigsuonan dito sa cross. Kining mga tawhanan naglibog sa ilang nga kinabuhi. Naluya sila ug daw nawad-an sila og paglaom. Kay ang Kristo nga ilang gituuhan nga maoy muluwas sa ila, namatay na gikan sa paglansang sa cross. Ug ang Kristo nga ilang gituuhan nga maoy mohatag kanilang kagawasan gikan sa ilang pagkaulipon, gikan sa Roman Empire, mga kaigsuonan, namatay. Ang ilang gituuhan nga tinubdan sa ilang paglaom karon wala na og tuwa pa sa lubnganan, mga igalag, mga kaigsuonan. So naluya sila, nawadan silang paglaom, ug samtang naglakat sila mga kaigsuonan, nagistoryahanay kining duha, may tungod sa nahitabo, bag-o pa lang yun, nga mao ang pagkamatay ni Kristo. Tanawa, unsa pagka-describe ug pagkahulagwa is Biblia, may tungod sa ilang kasinatian. Lucas 24:25. And as they talked and discussed these things with each other, Jesus himself came up and walked along with them. Samtang kining duha nga tawo naglakat mga igalag, mga kaigsuonan, ug nag-istoryahanay mahitungod sa kinabuhi ni Kristo, mahitungod sa bag-o palang gyud nga nahitabo nga paglansang ug pagkamatay ni Kristo. And while they were walking, and while they were talking about Jesus, mga kaigsuonan, Jesus came up and walked along with them. Tanawan ninyo gisultis teksto. Kalit lang nga miabot si Kristo, ug kalit lang mga kaigsuonan nga nikuyog si Kristo sa paglakat, kauban nila. Pero tanawa ang gisultis Biblia. But they were kept from recognizing Him. Wala sila makaila nga ang tao nga ilang gistoryahan mauna ang ilang gikakuyog. Wala sila makabantay, mga higalag, mga kaigsuonan, nga ang tao nga maoy subject sa ilang discussion, maoy niabot ug nakikuyog sa ilang paglakat. Pero tanawa ang gisultis Biblia, they were kept from recognizing Him. Wala sila makaila, mga kaigsuonan ug mga higala. Ngano? Mauna ang mahitabo, mga kaigsuonan. Basta sobra na nato nga kaluya, ka-discourage sa ato nga kinabuhi, usahay, mauni ang mutabon sa atong mga mata sa pagtanaw ngadto sa paglaom nga naa lamang kang Kristo. Mungit-ngit ang atong pananaw, mga kaigsuonan. Masalipdan ang atong pagtanaw kang Kristo. Nganuman, kay nababagan kini sa mga kadiskuryo sa atong kinabuhi, nababagan kini sa mga suliran, mga kaigsuonan, ug wala nato makita ang grasya, ang gahom ni Kristo, kay ang atong nakita sa unahan, ang atong mga discouragement,
ang atong mga kaluya, ang ato nga mga suliran, mga problema, mga hagit sa ato nga kinabuhi. And so, when Jesus was with them, kuyog na si Kristos ila. Verse 27, Lucas Kapitulo 24. Unsay gihimo sa Ginoo mga kaigsuonan. And beginning at Moses and all the prophets, Jesus expounded to them in all the scriptures the things concerning Himself. Nga naman, kay kining mga tawhana, sa sigig balik-balik ni Kristo, nga ako'y gatugyan ngadto sa akong mga kaaway, ilan sang mamatay apan human sa tulo ka adlaw, mabanhaw ako gikan sa lubnganan. Wala gyud ni matanom sa hunahuna nining mga tawhana, mga higala. Mauna nga gibalik ni Kristo pagsaysay kung unsay gisulti sa Biblia sa kasuguan mahitungod sa iyang kaugalingon. Ang tanawa. And Jesus expounded to them the scriptures, the things concerning Himself. Og dugang pa mga kaigsunan, John 5:39 unsay gisulti diha, these things, the scriptures, the Holy Bible, these are which testify of me. Kining tanang mga butanga nga naas Biblia, kining tanan nga mga tagna, mauni ang nagpamatuod sa akong pagka-Dios ug sa akong pagka manluluwas ug mahitungod sa ako nga kaugalingon. Laktod pagkasulti, mga higala, ang Biblia mismo nagsulti mahitungod kung kinsa si Kristo. Ang Biblia mismo nagpadayag kung unsa ang katuyuan ni Kristo, nganong ning-anhi siya dinhi sa yuta. Ang Biblia mismo, mga higala, maoy nagsulti, nagpadayag, ug nagtudlo nato kung kinsa siya nga pagka-Dios, kung kinsa siya nga pagka-Kristo. Ang problema lang, nganong wala kayo nato mailhi si Kristo, tungod kay wala kaayo na ta maghatag og higayon sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Yes, it's Jesus. And there's many evidence in the scriptures that give proof and evidence about His life. Daghan, mga kaigsunan, ug mga tagna diyas balaan nga kasulatan. Sugda nato ni sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Tanawa. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed, and he shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Mauni ang gisulti sa Ginoo. Human ang tao nakasala og mingsupak sa sugo sa Ginoo. Human nga ang tao misunod sa sulti sa bitin kaysa sa pagsunod sa pulong nga iya sa Ginoo. Og ako magabutang kanimo og panag-away, tali kanimo og sa babay. Tali sa kaliwatan sa babay ug sa imo nga kaliwatan. Siya magasamad sa imo nga ulo ug ang iyang nga kaliwatan magasamad sa imo nga tikod. I will put enmity between you and the woman. Tanaw na to og duna bay katumanan. Kining gisulti sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 15. Doon na mga kaigsunan ug makita nato sa John chapter 1 verse 45. And Philip found Nathanael and said to him, we have found him whom Moses in the law and also the prophets wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. Tanawa, ingon si Filipe ngadto kang Nathanael, among nakaplagan siya, amo siyang nahibalag. Siya, si Kristo, kansang si Moses nagsulti, ug ang mga propeta nagsulti, nga kini mao si Kristo, nga gikan sa Nazareth, nga anak ni Jose. Dugang pa mga kaigsunan, mga higala, sa John chapter 19 verse 9, sa dihang nangutana si Pilate, where are you from? Iyang gipangutana si Kristo, diin ka man gikan. Tanawa, ugon sa tubag ni Kristo, mga higala. John 6:38, ang tubag niya, for I have come down from heaven, not to do my own will, but the will of Him who sent me. Si Kristo mismo nagsulti, I have come down from heaven. Si Kristo mismo nagsulti, nga gikan ko sa langit. Magatuman sa kabubuton sa akong amahan, nga siya mao ang nagpadala sa ako dinhi sa yuta. Unya, daghan sa iya nga kinabuhi, mga igalag, mga kaigsuunan, nga kaniadto gisulti ng daan, unya natuman diha sa
bag-o nga tugon. Mao bitaw na nga dili gyud nato pwedeng isalikway ang daan nga tugon. Unya mo ingon rata nga ang atong basahon, ang atong tumanon karon ang bag-o na nga tugon kay diha na tao si Kristo. Mauna ang nagsaysay sa kinabuhi ni Kristo. No, mga kaigsuonan. Kay daghan og mga tagna sa daan nga tugon nga ang katumanan niya didto nato makita og mabasa sa bag-o nga tugon. Kay kining tibuok nga kasulatan gituga kini sa Dios alang sa pagtudlo sa tanan mga tao. Tibuok, lakip na ang daan ug ang bag-o nga tugon. So ang gisulti mga higala, dunay daghan nga mga tagna. Nga wala pa na tao si Kristo din sa yuta, gisulti ng daan na yung kinabuhi kaniadto. Hundreds of years ago, mga kaigsuonan, gisulti na, gitagna ng daan, o gatong tanawon karon kung ang mga pagtagna sa kaniadto, natuman ba diha sa bag-o nga tugon? Natuman ba sumalas pagsaysay sa mga apostoles sa kinabuhi ni Kristo? Unahon nato ang iyang pagkatao. Tanawa mga kaigsuonan. Isaiah 7:14, Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name what? Emmanuel. Why Emmanuel? Because he will save his people from sin. Asa man nila mabasa ang Isaiah? Sa daan nga tugon. Tanahon daw nato mga kaigsuonan, kung doon na ba'y katumanan sa bag-o nga tugon. O diha, Mateo 1:21, sa gisulti, And she will bring forth son, and you shall call his name what? Jesus. Why Jesus? For he will save his people from their sins. Similar. Di same mga kaigsuonan. Sa gisulti, Isaiah 7:14. Natuman, Mateo 1:21. Una pa lang, dili nato ikalimod. Nga doon nagyoy katumanan ang mga tagna kaniadto sa daan nga tugon. Natuman ni ngadto sa bag-o mga kaigsuonan. Ikaduha, ang lugar diin siya na tao. Dalion lang ni nato mga kaigsuonan. Total, kini, pag-prove lang man nga dili tumo-tumo ang gisulti ug ang mga pamatuod bay tungod sa kinabuhi ni Kristo. Kay ato din hingi pamatuod ug gipalig-on mga kaigsuonan nga si Kristo tinuod gyud ang iyang pagka-Dios, ang iyang pagkamanluluwas ug nga siya gipadala sa Dios nga Amahan dinhi sa yuta aron tabangan ug sakmiton ug luwason ang mga tao gikan sa atong pagkamakasasala. Number 2, his place of birth, tanawa. Micah chapter 5 verse 2. But you, Bethlehem, through you, although you are little among the thousands of Judah, yet out of you shall come forth to me the one to be ruler in Israel. Unsang lugara? Bethlehem. Hinumdumin ninyo, Joseph and Mary are living in Nazareth. Asa matao si Kristo? Sa Bethlehem. Asa nagpuyo si Yusuf si Maria? Tuas Nazareth. Tanawan ninyo mga higala, giunsa pagmando sa Dios ang kasaysayan nga matuman ang gisultisdaan nga tugon. Tanaw nato. Luke 2 verse 1. And it came to pass in those days that a decree went out from Caesar Augustus that all the world should be registered. Joseph also went up from Galilee, out of the city of Nazareth, into Judea, to the city of David, which is called Bethlehem. Tungod sa sugo sa pagparehistro sa tanan mga tao, gikan sa Nazareth, si Joseph ug si Mary mga kaigsuonan, ning biyahe ug naglabigar, padulong ngadto sa Bethlehem aron pagparehistro. Pag-abot didto sa Bethlehem, nahiabot ang takna mga kaigsuonan, nga mga anak na si Maria gikan sa iyang pagsabak. So natuman, ang gisulti, mismos daan nga tugon, gikan sa libro sa Mikyas mga kaigsuonan, nga ang lugar diin mataw si Kristo sa Bethlehem. Ug makita na nato mga kaigsuonan. You see, gikan sa Nazareth, naglabigar sila, padulong sa Jerusalem, padulong sa Bethlehem, aron matuman ang tagna sa daan nga tugon. Sa pagsulti, mga higalag mga kaigsuonan, nga ang kinabuhi ni Kristo, wala pa siya dinhi sa yuta, pero gisulti ng daan sa daan pa nga tugon. Ang mga tagna, gisulti ng daan, natuman panahon sa bag-o nga tugon. Number 3, bisan pa ang pagbudhi sa iya, gisulti ng daan. Ang pagtraidor sa iyang, usa sa iyang mga suod nga higala, gisulti ng daan. Tanawang gisulti sa Salmo Kapitulo 41, versikulo 9. Even my own familiar friend, in whom I trusted, who ate my bread, has lifted up his heel against me. You see, bisan pa ang pagbudhi kang Ginoong Hesus, gisulti ng daan.
ang pagtraidor sa suod niya nga higala, gisulti ng daan. Nagpamatuod kini mga kaigsuonan ug mga higala nga ang kinabuhi sa Ginoo dili iyano. Ang pag-abot ug ang kinabuhi ni Kristo dili iyano. Wala pa siya mataw. Gisulti ng daan ang iya nga pag-abot. Wala pa siya naabot din sa yuta. Gitagna ng daan ang iyang pag-abot. Tanawa ang katumanan ni ini. Matthew 26 verse 47. And while he was still speaking, behold, Judas, one of the 12, with a great multitude, with swords and clubs, came from the chief priests and elders of the people. And now his betrayer had given them a sign, saying, whomever I kiss, he is the one. Seize him. Gisulti. Ikaw pa ito katapusan ang iyang pag-antos. Ang iyang pagkatao, gisulti ng daan. Ang lugar din siya matao, gisulti ng daan. Ang tao nga mubudhi sa iya, nasulti ng daan. Lakip na ang iyang pag-antos, ang iyang maagian, ang iyang suffering. Mga higalag, mga kaigsunan, gisulti ng daan. Mga detalye sa iyang kinabuhi, higala, gisulti ng daan. Gitagda ng daan sa daan nga tugon. Hangtod sa pag-abot sa bago nga tugon, igo na lang to. Pag-confirm, mga higalag, mga kaigsunan, nga kini, gitagna o gisulti ng daan, dugay na nga mga katuigan sa wala pa na himugso og natao si Kristo din sa yuta. Dugang nagsulti din. Ang iyang pag-antos. Isaiah 50, verse 6. I gave my back to those who struck me, and my cheeks to those who plucked out the bird. I did not hide my face from shame and spitting. Wala na ako gitago. Ang ako nga dagway, gikan sa kaulaw, o gikan sa pagluwa nining mga tawhana. And he took a cup, and having given praise, he gave it to them, saying, take of it, all of you, for this is my blood of the testament, which is given for men, for the forgiveness of sins. Ang iyang pagkatao, gitagna ng daan. Ang lugar diin siya mataw, gisulti ng daan. Ang pagbudhi sa iya, gisulti ng daan. Ang iyang pag-antos, ang iyang pagsakripisyo, mga higala, gisulti ng daan. Kini, nagpamatuod nga ang kinabuhi ni Kristo dili yano, mga kaigsunan, minanduan sa Ginoo, gisulti ng daan, gitagna ng daan. Ngano, kay sumala sa pag-angko ni Kristo, ang iyang kinabuhi, pinadala kini sa Ginoo, nganhi sa yuta, aron nga iyang sakmiton, o aron iyang luwason ang mga tao, gikan sa ilang pagpakasala. Brothers and sisters, Jesus was truly who He claimed to be. He is the Messiah. Ang mga pag-angko ni Kristo tinuod, nga siya Mesiyas. Ang mga pag-angko ni Kristo nga siya manuluwas, tinuod, mga kaigsunan. Kay bisan og wala pa siya din sa yuta, gisulti na ning daan kaniadto nga moabot kining Mesiyas, ang usa ka tawo nga mataw pinaagi sa usa ka babae nga siya mao ang magaluwas sa tanan nga mga katawhan. Yes, mga higala, si Kristo. Giayo niya ang mga masakiton. Pasabot, doon na siya gahom, batok sa mga balatian. Gibanhaw niya ang mga patay. Laktod pagkasulti, doon na siya'y gahom, batok sa kamatayon. Gipasaylo niya ang mga magkasasala. Laktod pagkasulti, doon na siya'y gahom, batok sa kasalanan. Yes, mga higala, mga pinalangga, nga mga kaigsunan, doon na siya'y gahom, batok sa tanan mong mga kabalaka. Ngano, kay gibanhaw niyang mga patay, gipasaylo niya ang mga magkasasala, giayon niya ang mga masakiton. Og tungod kay doon na say gahom, batok sa mga balatian. Doon na say gahom, batok sa kamatayon. Doon na say gahom, batok sa kasalanan. Doon na say gahom, batok sa tanan mong kabalaka. Tinuod, si Kristo, naghigugma kanato. Og si Kristo, nagamando sa tunga kinabuhi. Og nagtagad sa ato nga gikinahanglan. Si kinsa ba siya sa imo nga kinabuhi? Si kinsa ba si Kristo sa imo nga kinabuhi, higala? Ang Biblia nagsulti sa Isaiah kapitulo 53, versikulo 3, gitamay siya. Gisalikway siya sa mga tao. Siya nakasinati sa kasubanan. Nakasinati siya sa pag-antos. Ug ingon sa usa, nga gikan kaniya, gitago sa mga tao ang ilang naong siya sa iya pagbiay-biay. Nag-antos siya din sa yuta. Ginagmalan siya. Og siya,
wala nato mahala. Apan siya ginasamaran tungod sa atong mga kalapasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan. Mao ni ang gisulti sa Biblia. Ang silot sa atong pakigdait, diha sa ibabaw niya, ug tungod sa iyang mga labod, kita nangaayo. Mga higala timan-an nato ni, ang tao nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug tungod sa atong mga kasalanan, nahilayo kita gikan sa atong Ginoo. Nahilayo kita gikan sa presensya sa atong nga Dios. Mao na ang gisultis balaan nga kasulatan. Ang sala mao ang nakapaymulag kanato gikan sa atong nga Dios. Kay kaniadto sa dihang ang tao wala pa makasala, nasumpay ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Ug wala kini distansya sa tunga gikan sa tao ngadto sa Dios. Apan sa dihang ang tao nakasala na, doon na nay gintang, doon na nay distansya, ug naputol ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Naningkamot ang tao nga masumpay ni. Naghuna-huna siya nga pinaagi sa iyang mayong binuhatan, masumpay nigbalik. Pero nasumpay ba? Wala. Nagtuo ang tao nga pinaagi sa iyang ipatindog nga relihiyon, mao niyang masumpay kaniya ngadto sa Dios. Pero nasumpay ba? Wala. Pilosopiya, kinaadman, nakasumpay ba? Nakabalik ba sa tong relasyon ngadto sa Dios? Wala. Nganuman, kay ang sulbad ni ini sa pagpasiguli sa tong relasyon mga higalag mga kaigsuonan, dili pinaagis binuhatan sa tao. Dili pinaagi sa kusog sa tao, dili pinaagis kahibalo sa tao, dili pinaagi sa relihiyon sa tao, dili pinaagis pilosopiya sa tao. Masumpay ra nigbalik ang atong relasyon pinaagi ra gyud sa grasya o kaluoy ni Kristo. Mao na nga ang Roma 5:8 nagsulti. Apan ang Dios nagpadayag siyang gugma kanato nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Walay binuhatan sa yuta ang makasumpay ug balik sa relasyon nato ngadto sa Dios. Walay edukasyon din sa yuta nga makasumpay ug balik sa atong relasyon ngadto sa Dios. Walay kaalam din sa yuta nga pwede makasumpay ug balik sa atong relasyon ngadto sa Dios. Walay kadato, walay kadunahan, walay salapi, walay manggad, ni bahandi nga kayang makasumpay sa atong relasyon ngadto sa Dios kana pinaagi ra gyud sa grasya, sa kaluoy ug sa pagsakripisyo ni Kristo. Nasumpay ug balik ang atong kinabuhi ug relasyon ngadto sa atong Ginoo. Sa pagtindog ni Kristo ug sa iyang pagdupa didto sa Kalbaryo sa cross, pinaagi niya ng sakripisyo sa krus, mga igalag, mga kaigsuunan, na pasiguli ang atong relasyon ngadto sa atong Ginoo. O praise the Lord, mga igalag, mga kaigsuunan, gidaig nato, gipasidunggan nato, gipasalamatan nato ang pagsakripisyo sa atong Ginoo. Kay tungod ni ana, nakakaplag kitag kahayag sa paglaom sa atong kinabuhi. Nganuman, kay nangitngitan kini kaniadto tungod sa atong mga kasalanan, tungod sa atong pagtalikod gikan sa Dios. Apan wala kita pasagdi sa atong Ginoo. Yes, nakasala kita, pero gitalikdan ba kita sa Dios? Wala. Napakyas kita, pero gipasagdan ba kita sa Dios? Wala. Mabitaw na nga pirmi gyud na akong illustrate. Sa dihang ako ang gihangyo sa akong asawa nga mo'y mubantay sa among anak. 2 years old pa that time. Samtang nag-duty siya dito sa hospital. Tungod kay adtong pag-pandemic, mga igala, daghan kayog mga hospital, nga kulang og mga doctors ug mga staff, pa-duty siya. So gikan sa distritos kinatarkan ning biyahe ko padulong sa syudad. Kamo nga mga nasuhito diha sa Cebu. Ako'y nagbantay sa bata. Ang tugon sa akong asawa niingon ra siya, kung muhilak gani ang bata, hinumdumi ra gyud ni. Una, basin gigutom na. So taga-igatas. Kung dili pa gyud mohilom, basin basa ang diaper, so ilisan. O baka gipaningot, ilisi og sinina. Samtang nag-duty siya, paghilak sa bata, akong gipainom o gatas. Ning hilak manggihapon, giilisan ako diaper. Ning hilak gihapon, giilisan ako sa iya nga sinina. Naghilak manggihapon, wa naman ko'y mahimo, mga higala, gihimo naman ako ang tanan. Nasayod ba mo kung sa akong gihimo? Migawas ko sa kwarto, unya gisirad-an ako ang bata sa sulod. Ning gawas ko, kay naglibog ko kung sa akong naghimo. Pero wala abtig usa ka minuto, mga higala, ning balik ko sa kwarto.
Ngano, kay dili ko makaako ingon nga usa ka amahan nga akong pasagdan ang akong anak nga naghilak didto sa kwarto nga wala nako mahatag ang iya nga gikinahanglan. Ingon ni ana ang kahimtang sa atong kinabuhi, mga higala. Sa dihang nakasala ta, wala ta pasagdi sa ato nga Dios. Sa dihang napakyas ta, wala kita pasagdi sa ato nga Ginoo. Giluwas kita, mga kaigsunan, mianhigid siya dinhis kalibutan, aron nga sakmiton ta, gikan sa atong pagkapukan dihas pagkamakasasala. Igalag, mga kaigsunan, pagkatahom sa pagsakripisyo sa atong nga Ginoo. Pagkatahom sa iyang gihimo, nga pagpakita sa iyang paghigugma, nganhis ato. Wala kita niya pasagdi. Wala kita niya talikdi sa ato nga kinabuhi. Jesus, who is He in your life? Si kinsa ba siya, mga higalag, mga kaigsunan, sa imo nga kinabuhi? Giunsa ba nimo siya pag-ila sa imo nga kinabuhi? Kinsa ba si Kristo alang kanimo? Si kinsa ba siya sa imo nga kinabuhi? Sultian ko kamo karon nga gabi, mga higalag, mga kaigsunan, that Jesus is still the problem solver in your life. Jesus is still the forgiving Savior, and Jesus is still the life-changing Lord. Mauna nga, tungod kay siya, mao ang makasulbad sa atong mga suliran. Siya makasulbad sa atong mga problema. Siya makahatag og paglaom sa atong kinabuhi. Mga igalag, mga kaigsunan, gikinahanglan lamang nga atong ihatag kining ato nga kinabuhi ngadto kang Kristo, kay siya mao ang tinubdan og maghatag niini. There is no one else in all the universe like Jesus. Wa nay lain pa nga sama kang Kristo dinhi sa yuta, mga higala. Wala nay sama kang Kristo dinhi sa yuta nga atong masandigan panahon nga duna kitay mga suliran. Wala nay sama kang Kristo dinhi sa yuta nga atong madampan kung duna kitay mga pag-antos o kasinatian sa atong nga kinabuhi. Yes, He is the only one who can save us. He is the only one who can take away our guilt and change our lives. And He is the only one who can offer us eternal life. It's only the Jesus, the Christ, the Messiah, who is the indispensable man nga atong maduulan, masandigan, ug madangpan panahon nga doon na kitay mga suliran sa atong nga kinabuhi. Mga higala, atong ila-ilahon kining Kristo nga gipadala sa Dios dinhi sa yuta. Atong ilhon siya sa atong nga kinabuhi. Kaysa diyang ato siyang maila, mas masuod kita ngadto kaniya. Kay doon na baya sila giingon, you cannot love someone whom you do not know. Dili ka pwedeng mahigugma sa usa ka tawo nga wa ka makaila. Mao na nga mas nindot nga atong ilhon, ila-ilahon, og atong iduol ang atong kinabuhi ngadto kang Kristo. Kaysa dihang makaila kita kaniya, masuod kita ngadto kaniya, ug makakaton kita sa paglig-on sa atong paghigugma ngadto kang Kristo. Ingon nga sukli sa unang paghigugma ni Kristo nganhi sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Again, He is the only one who can save us. He is the only one who can take our guilt and change our life. He is the only one who can forgive us of all our sins and failures. And is the only one who can offer us eternal life, mga higala, ug mga pinalangga namo nga mga kaigsuonan. Mao nga karon nga gabi, atong ablihan ang atong kasing-kasing. Ug ato ni siyang buksan aron nga makasulod si Kristo sa atong nga kinabuhi. Aron mahimo siya nga atong manluluwas, mahimo siya nga atong nga Dios, ug pinaagi kaniya magasubay kita sa pagkinabuhi ilalom sa landong sa grasya ug sa kabubuton ni Kristo nga mao'y ato nga manluluwas. Iduko nato mga higalag, mga kaigsuonan, ang ato nga mga ulo ug maghimo ta sa ato nga pinasahi nga pag-ampo. Dalaygon ikaw o Dios, nining gabi una, amo kang gisimba, amo kang gipasidunggan, amo kang gipasalamatan. Giila namo ikaw nga Dios. Giila namo ikaw nga among manluluwas. Tinubyan ka sa among nga kinabuhi.
Og sa dihang napukan kami ngadto sa pagpakasala, ikaw naghimo sa pagsakripisyo aron kuhaon kami gikan sa among pagkamakasasala og imo kaming ibutang atubangan sa imo nga presensya aron mailalom kami sa imong grasya, kaluoy ug pagpasaylo. Ginoo, dawata kami sa among pagkamakasasala. Dawata kami likod sa among mga kapakyasan. Ang among mga kasing-kasing hinlui. Ang among pagkatawhanon, Ginoo, hinlui. Limpyuhi kami gikan sa kahugaw sa sala. Luwasa kami gikan sa among pagkapukan ug sa among mga kapakyasan. Ibutang kami atubangan diha sa imong nga presensya. Salamat nga ikaw magapasaylo sa among mga sala. Ug salamat nga ikaw magadawat ning among pag-ampo. Amo kining gilauman nga maangkon sa among nga kinabuhi tungod lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Dagang salamat mga igalag, mga kaigsunan sa inyong nga pagsunod. Ug dagang salamat sa inyong pagpatalinghog dining unang gabi sa ato nga series karon nga semana. Ugma ug sa sunod nga mga gabi gilauman nako ang inyo gihapon nga pagsunod sa ato nga mga mensahes matagabi. Ang Dios magauban og mga panalangin kanatong tanan.